gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, magpadayon tas pagampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Iampo nato ang mga katawhan nga naapektuhan karon sa mga kalamidad, labi na dinhi sa atong nasod. Labi na gining dakong kalamidad ang pandemic nga COVID-19. Padayon puntang magampo alang sa ato mga benefactors o mga donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa nagkalain-lain nato mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon sa ang gipadayag. Nasulat niining basahona ang nga butang nga gipadayag sa Dios kang Hesukristo aron iyang ipakita sa mga sulugoon sa Dios ang mahitabo sa dili madugay. Ug ipadayag kini ni Kristo pinaagi sa iyang anghel ngadto sa iyang sulugoon nga si Juan. Gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita ug kini ang iyang asoy mahitungod sa mensahe sa Dios ug sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesukristo. Bulahan ang mubasa niining basahona ug ang mamati niining maong mga panagna ug matuman sa naisulat niini. Kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Gikan ni Juan alang sa 7 ka simbahan sa lalawigan sa Asya. Mainyo unta ang grasya ug kalinaw sa Dios, ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Ang grasya ug kalinaw nga gikan sa 7 ka espiritu nga anaa sa atubangan sa iyang trono. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Efeso. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga nagkupot sa 7 ka bituon sa iyang tuong kamot ug naglakaw taliwala sa 7 ka kandelero nga bulawan. Nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago ug ang imong pailog. Nasayran ko usab nga dili ka gusto sa daotang mga tao nga giusisa mo kadtong nagpakaapostol ug nakaplagan mo nga sila mga bakakon. Nagpailog ka ug giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako ug wala ka muangka. Apan ang ikasaway ko kanimo, mao nga wala ka mahigugma kanako sama kaniadto. Hinumdumi nga nakasala kag dako, paghinulsol ug buhata ang gibuhat mo sa sinugdan. Kung dili ka maghinulsol,
muanha ako kanimo ug kuhaon ko ang imong kandelero sa nahimutangan niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa walay ulaw. Kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw ug gabii. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa timbunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerico, may usa ka buta nga naglingkod og nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazaret milabay, miingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintaon ako. Tungod niini gikasab-an siya sa mga tao nga naguna o gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy iintaon ako. Busa mihunong si Jesus og misugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka. Ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Og diha-diha nakakita siya og misunod kang Jesus og nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, midaig silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang unang pagbasa sinugdanan sa Book of Revelation. Ni adunay sulat ang Ginoo sa nagkalain-laing simbahan. Ang unang gisulatan pinaagi ni San Juan mao ang simbahan sa Efeso. Ephesians. Unya ang iyang gisulti didto, giuna niya pagdaig ang taga-Efeso nga kanunay nagbuhat og maayo, nagantos para sa Ginoo, nagsigi og pangadji, buhi kayo ang ilang pagtuo. Pero ang Ginoo misaway
unsa may iyang gikasaway sa taga Epeso. Buutan na kay sila, ingon man gani siya diri sa tuyang gisulti, ambot nakaabot ba ka taaning kabuutan niya, ingon siya sa to mao kini ang mensahe. Nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago ug ang imong pailob. Nasayran ko usab nga dili ka gusto sa daotang mga tao ug giusisa mo kadtong nagpakaapostol ug nakaplagan mo nga sila mga bakakon. Nagpailob ka ug giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako ug wala ka muangka. Kanindot ani no? Ug kakita kag taong ingon ani, magsige na jud kag daig la kabuutan ana ba? Nya unsa may gikasaway sa Ginoo? Wa mo kadungog. Unsa man wa mo maminaw di sa atong kuan de, atong gabasa de ato. Ambot ang nagbasag nakahibaw basag kag unsa gikasaway sa Ginoo? Paghigugma de. Sa apan ningon sa diri, apan ang ikasaway ko kanimo mao nga no, tanawa, wagin mo kadungog. Importante kay ito nga kuan para nako, importante kay ito kay usahay ra ba ingon ana ra ba ta? Kusog etang mo antos, kusog etang mo simba, sige gitag pailob, mo pasaylo ta, nya gatuo ta nga mao na ni. Naman gani mangumpisal nako, inig human din his misa mangumpisal. Father, na imo kumpisal. Ana, inig abot dito mingon ra, Father, nakasala ko sa huna-huna, sa pulong og sa buhat. Akong katapusang kumpisal niadtong niaging adlaw. Na kung sa may imong isa mao na to Father sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat. Nako pauli kas inyo wa man kay sa nagihuna-huna. Ang imo rang gisulti ang okasyon raman nga diin ta makasala, huna-huna, pulong ug buhat, wa man kay sala. Unsa may imong isa wa man Father, wa man gyud koy nabuhat, pero ang ako lang ba basig na ako'y sa naa man gyud koy sa huna-huna. Nako mo lagi isulti unsa may sa nimo. Di gyud kasulti. Ana, ngano man tungod kay mo nang gikasaway sa Ginoo taga Epeso. Wa man sad mo maminaw, so ako na lang nintiwason. Apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama kaniadto. Wala ka na mahigugma kanako sama kaniadto. Ang buta diri sa atong ebanghelyo giayo ni Hesus porte niyang lukso-lukso sa kalipay ug misunod siya ni Hesus. Apan sa dihang si Jesus gilansang sa cross, wa man siya mulukso aron mo ingon, ako'y ilansang kay mao ni nag-ayo nako isip buta. Wa gay siguro usa ni siya nagsigig ingon, ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Ang mga tao sang nakakita dire sa milagrong gihimo, purti sa nilang daig sa Ginoo. Pero kani mga tawhana sa dihang si Kristo gikulata nagmaayo, unya gipasanginla na nga nagsupak sa balaod sa mga Hudiyo. Wa man ni silang mamarog aron mo ingon, dili oy. Ana. Hain man day ni sila. Hay naman. Nanagan ng likay. Kaya nga naman, wa na sila mahigugma ni Jesus sama ni adtong sinugdanan. Parihara sa god nato god, kana day mga estudyante nga magsigig ingon in town, makapasar takos board exam, kapasar gid in taon ko. Kana mo take og teachers board exam, CPA board exam, bar exams, medical exams. Hala gyud hikap gyud tanang mga santos, rosaryo gyud maayo, unyab pabindisyon gyud pare aron mo pasar, inig ka pasar. Oy, mag-pre-marital sex, magpuyo-puyo, daw na kay ilang sweldo, unya magpadato nagmaayop, sige nagpangural sa ilang balay, hala pamalit anang yuta, nya koralon dayon kay dagko na kay ilang sweldo, ang ilang silingan nga kanhi makaagi anang dapita, di na kaagi kay ilan nang gikural kay ilan nang yuta. Wa ra ba gyud magsugo ang Ginoo ni ana.
napari na, dako na kay kulikta, hala. Hastang pari, nangural. O, kamo karon, hinumdumi ko no, kadtong nakasinati ka Ginoo sa imong kinabuhi, nga purti gini mong hilak-hilak. Kadtong gugmahan nimo sa Ginoo, naapa na karon? Naapa na ron? Oy, wa na. Ngano man, musugo dayon taghigugma sa mga hinatag sa Ginoo. Adto na ta mag-focus og higugma sa hinatag sa Ginoo. Kay kani mga taong buutan, maampuon, nya magsigig og antos, mopailob gyud, nya di mo angka ba, di mo atras, padayon gyud, persevering kaayo. Mao man ning mga tawhana ang moasinso sa kinabuhi. Moasinso gyud ni sila. Pero bantayin ang atong pag-asinso sa kinabuhi kay gamiton ra sa nasyawa aron malimot tas Ginoo. Bantay gina. Muna kanunay gina nako isulti ang grasya, bantay kay mahimo ginang disgrasya. Para gud nang nakay motor sa una maglakaw ra ka. Nya karon kay ni arang-arang og jutay imong trabaho na nakay motor. O sakay kas motor. Sige, pagdanghag. Pagdanghag og drive anang imong motor, maura sa mo disgrasya nimo. Nasa una virgin kay ka, pure kay ka nga pagkababae. Nya nanguyab ka. Imong uyab buotan kayo. Gwapo, in love kay kastanan. Sige, pagdanghag. Higugmaan ang imong uyab labaw sa Ginoo. Patay gina imong virginity, patay ginang imong purity. Magsuka-suka gyud ka nga way bana. Oh. Unya way nahitabuan na karon. Perting daghana oy. Kining akong pagkapari, nindot man kay ni tanan, balaan man kayo ni, labi na ning akong gisulob, balaan man kayo, kaning altar nga akong kon, di man kayo muhikap dinib, magbawbaw man kayo mo ani, aning altara, ako ray makahikap ani. Sikat kay kustanan, kay ako ragi diri, center of attraction, kanindot aning grasyaha, sa una mangargalan ko, sa una manguling ra, sa una magmakyaw ra ko gunahon, sigog pamutos anang mangga, katkat anang mangga, pamutos aron lang gyud makakaon. Nya maglisod pa jog palit anang mga pagkaon nga lami-lami, kutob ra gyud ginamos og kiampi. Nang kiampi pot-pot man kuno na yan sila. Nya ang among kanon nga mais nga dagko-dagko na gani katong numero 12, halakuha dayon anang mga garabi, kanang gabi o kanang mga kamuti, isaksak na mo aron mo humok-humok ikaon kay mura magbagisi imong tutunlan ikaon labing tong ginaling sa bato. Mao na akong kahimtang sa una, uy karon kay dako naman kay kulikta. Sige, pagdanghag Father Siano, pagdanghag. Patay gina imong pagkapari. Oh, labi na adi magsigig text. Nya lonely ra ba kay ko didto? Nya nay magsigig ingon, I can fill up your loneliness. Wala, patay. I'm just a text away from you. Nya magdanghag ko ana. Nya lamian ra ba kay ko ana? Nya unsa man? Magdanghag ko. Kanang grasyaha mahimo gina nako nga dakong disgrasya. Og mauna ang atong bantayan nga higugmao nato ang Ginoo sa kanunay nga wa sa gyoy paghupas-hupas. It is a decision na ini-takes nako. Father, unsaon ako paghigugma ang Ginoo labaw sa akong bana, labaw sa akong mga anak, labaw sa akong ginikanan. Unsaon man Father? Ako sang gipangutana nakaingon sa ko, wa sa ko kibaw Bika mo ko nito bagdi. Unsaon manimo paghigugma ang imong asawa labaw sa paghigugma ang Ginoo labaw sa imong asawa, labaw sa imong anak, labaw sa imong bana. Be unsaon man? Kana bahala mo diha. Hangtod karon wa pa ko kahuna-huna. Ningon pag siya nako siyang text, tagay ko no kog step by step. Uyawa step by step Bitaw ni-dare ko og tubag pero ako kasiguro og sakto ba to akong tubag based sa sadto sa akong experience. Ako bang kinabuhi bang? Mao ni ang akong kanunay nga isulti sa akong kaugalingon. Pero ako ka perfect ani ha. Pero mao ni kanunay na akong isulti sa akong kaugalingon. First,
Set your mind on Jesus. Huna-hunaa siya. Huna-hunaa ba ang Ginoo? Karon gahuna-huna mo ro Ginoo o sa inyong labhanan? Gahuna-huna mo ro Ginoo o sa inyo ditong mga utang? Gahuna-huna mo ro Ginoo o sa inyong 13th month pay? Mahatag ba ka nga pandemic ra ba? Sige, iset imong mind kada adlaw, Jesus. I love Jesus. O, kana. Ikaduha, dawata nga kunway Ginoo, you are nothing. Without God, I am nothing. Without Jesus, I am nothing. Dawata gina. Na kanang imong giginhawa karon, kanang tanan nimong gigamit karon, iya na ni Jesus. Kuhaon gani na ni Jesus. Pareha diri ingon, kuhaon ko ng imong kandilero. Pasabutan ng kandilero ang kinabuhi. Nyagkuhaon ang kinabuhi. Naa pa kay mahimo. Kanang imong balay makatabang pa na nimo, kanang imong kural, kanang imong bana, kanang imong asawa, kanang imong anak makatabang pa na nimo. Wa na gyud. Sila ba'y tag-iyas imong kinabuhi? Dili gyud. So you are nothing without God. Accept. Nga dili ang imong security kanang imong kwarta, dili security nimo kanang imong armas, dili security nimo kanang imong abilidad. Ang security nimo is the owner of your life, nagkupot sa imong kandilero. You are nothing without that person. And who is that person? Jesus, ang Ginoo. Mo na ikaduha. Primero, set your mind on Jesus. Accept, without Jesus, I am nothing. Ikatulo, accept that with Jesus, everything is provided. Everything is provided. Ang ato ra gyung provider, ang tighatag nato sa atong gikinahanglan, mao ra gyud si Jesus. Di makahatag nimo ang imong bana ana, ang imong anak, imong igsuon, hastang imong kaugalingon, di makahatag sa imong gikinahanglan. Kalinaw, kalipay, maing panglawas, kalampusan, di sila makahatag ana. Makaguba pagani hinuon sila ana. Pero si Jesus mo imuhatag nimo hangin, adlaw, blood circulation, good health. Siya imuhatag. Di ba? O accept. Kadang imong tupad, di nakahatag nimo kalipay, oy, lingi alang na. Labi nag nakautang na nimo, oy, sus, mukalit lang nagulpot imong kabuhi. Sus, napam din ni utang, kapila naman tuntuig, pila naman kabonus na dawat ani. Wa man gini mo bayad nako, eh. Ana ayaw pagsalig diha. Ang imong provider mao ra gyud si Jesus. Ika-upat, the most powerful being is Jesus. The most powerful, the Creator. Nothing is created without Him. Kana, dawata yun na. O, sige, dawat mo. Nga ang pertig yun ka-powerful, nga nothing is impossible. Jesus na yun. Kanya, ang imong bana, ang imong asawa, ang imong anak, ang imong balay, makahimo day anak day. So doon na dyan kay ligon nga rason nganong si Jesus gay labihon ako. Ang katapusan, set your mind to die for Jesus. Pagpakamatay para ni Jesus. Mo ginay ending, i-ending ginagkamatayon. Aron ang atong paghigugma niya hangtod Dios kamatayon. Nya anda mo magpakamatay ni Jesus. Andam dili. Oh, sige. Kamong mga asawa, ayaw mugbuwag sa inyong bana, bisag kulatahon pa mugmaayo. Kaya ang sugo ni Jesus, pagpakamatay diha sa imong kaminyoon. O di, bisag patyon pa ka, ayaw pakig-divorce. Kaya nga naman, I want to die for Jesus. Insa kinsa may mupatay nimo, insa kining animal kong bana. Ikaw niya, unungan ko ni siya, hangtod ko mamatay. This is for Jesus, dili ni para sa akong bana. O niya kay nahigog maman ka sa imong kaugalingon, labaw ni Jesus, amo ingon ka, I don't have the reason anymore to stay with this person. Divorce. I failed in my marriage. Limot na kang Jesus. Nya karon, why nakigbuwag ninyo diha sa inyong mga bana o sa inyong asawa? Kamong mga online parishioners, wa mo diha makigbuwag, wa mo makig-divorce. La, patay mo diyang Jesus.
Ingon sa niron sila, Father, babirahan sa ta. Hatag ra ba kong kulikta? Sus, akong gihigugma si Jesus, oy, labaw sa inyong kulikta. Labaw sa inyong donasyon. Kay kung wapas Jesus, di gid mo kadonate. O tanawag dili pa ko parish priest nga hinatag ni Jesus, wa ta ko roy dakong kulikta. Nya kay naa ma Jesus mo nang nihatag mo kulikta. Pero di na sad mo muhatag og kulikta, ala, bantay lang niya mong Jesus. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, dawato nato karon ang Dios diha sa atong paghalad sa atong kaugalingon ngadto kaniya o paghangyo sa atong mga kinahanglan. Muingon kita, Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mo lambo pinaagi sa panaghiusa ug pagtinabangay sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga maumol na sa kasing-kasing sa tanang nasod ang kalinaw ug panagdait, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugon sa Diyos Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya, nga sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay nga mihalina, makaangko na sa kalipay nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, pangayoon namo kanimo ang tanang kaayuhan nga among gikinahanglan. Dawata kini kay among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigdig ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag mo, nadawat namo kining among gihalad, ang panumino nga abot sa yuta, ug ginamasa kamo sa mga tao. Pahimos lang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tulsa ka ang tuhuran. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tibok kapuslanan sa tibok nimong santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay
pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo og imong gisilutan tungod sa katarungan og imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo og busa ang tanang mga binuhat sa langit og sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuong. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans, kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom ing misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang palanon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Bukas sa iyo agami, sa among mga sala, maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo Kay mo man nga nagiharian ang gahong himaya, hangtod sa hangtod sa kahangturan. kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Anausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga magmamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully, the
Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita ug kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kung ato gyung higugmaon si Hesus ug ang Ginoo sama sa atong paghigugma niya sa sinugdanan, dili maglubad-lubad. So pasalamat ko nanay ni donate og hinay-hinay para sa akong birthday para ipakaon sa atong mga katawhan nga mga kabos. So nagplano man ko nga manghatag og mga bugas, 5 kilo rice, mga canned goods ug naay mo donate og wa di ra pud nako dayonon kay kanang wa man sa koy kwarta. Niya mas parokya nga atong kwarta gigasto. Unya nanay ni donate nga makaabot na siguro nag mga napo kasakong bugas. May na lang na tagaan akong tag sa kakilo ngadto ang mga kuan, mga kaigsuona nato. Ubay-ubay na og mahatag tag sa kakilo pa og napay mo donate lain, mo daghan-daghan na siya. So nga ako rang i-distribute unsa ra sa inyong ihatag nako, himua lang kong channel of life para sa mga tao nga way gikaon. Ako lang nang wish ug mutabang mo, congratulations. Og di sad mo mutabang sa akong wish nga mahimong come true. Narabanas birthday no kana inighuyop nimo sa candle na wish. Ako pa ko mohuyop og candle. Man say siguro kaabot pa ko sa akong birthday karon 24. Pero ni wish lang ko nga makahatag ko og mga pagkaon sa mga gigutom. Kaya ako dako naman kay kugtiyan. Wa naman ko'y kinahanglang mukaon sila. Moron to'y na ay daghang kanuno. Nangita pa yung tawag pagkaon. So salamat sa mga donors na hinay-hinay ng hatag. Ang, di pa din. Pagampo para sa pagbendisyon sa mga kalag. Wamahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon.
sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo, Kahayag nga walay pagkapalong, ipananag mo kaniya hangtod sa kahangturan. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at unday ko ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo.